Dako ang pagtuo ni Kidapawan City Mayor Joseph Evangelista nga makabot na sa dakbayan sa Kidapawan ang 70% herd immunity batok COVID-19 karong bulan sa Enero tuig 2022. Gibot yag ni Evangelista atol sa ilang emergency meeting kauban ang City Disaster Risk Reduction and Management Council o OCDRRMC nga sugod kiniadtong Nobyembre 30 mukabat na sa 102,000 ka Kidapawenyo ang nakadawat og first dose gikan sa 110,000 nga target matagan og kompletong bakuna. Gibot yag pa ni Mayor Evangelista nga ilang gipaspasan ang pagbakuna sa tanang mga priority eligible population tungod sa nagsingabot nga bakuna nga gihatag sa DOH. Samtang sugdan na usab sunod ang paghatag og booster shots alang sa mga senior citizen o A2 priority group og pagkahuman niini isunod na ang adults with comorbidities, essential workers og indigent population nga nasa A3 hangtod A5 priority groups. Samtang nagapadayon gihapon ang pagbakuna sa mga batang nag-edad og 12 anyos kutob 17 anyos sa Ilawom sa pediatric vaccination group. Dugang panini nga temporaryo sa matod pa nga undangon ang vaccination sugo Disyembre 23 hangtod Enero 2 tuig 2022 aron matagan og panahon ang mga medical frontliners hilabi na sa natahasang maghatag og bakuna aron makauban ang ilang pamilya sa pagselebrar sa Kapaskuhan. Nanawagan na lamang si Evangelista sa publiko nga magpabakuna na og sundon ang kasamtangang minimum health protocols hilabi na nga posibleng makasulod ang gikabalak ang Omicron variant sa COVID-19. Report gikan sa Kidapawan City, kini si Ronda Patrol 27 Red Shyama para sa Ronda News.